ngayon sa istorya sa usa ka lalaki nga nagpadala og love letter sa iyang uyab ug mao ni ang unod, no? Dear Marites, dahil sa pag-ibig ko sa iyo, kaya kong akyatin ang pinakamataas na bundok, languyin ang pinakamalalim na karagatan. Kaya kong harapin kahit na ang pinakamabangis na tigre sa kagubatan upang iyong matanto kung gaano kita kamahal. Ang lalaking handa kang ipaglaban, George. Napasiyay PS. Pahabol sulat. Pupunta ako sa inyo sa linggo kapag hindi uulan. Kaluoy man sa ni George, no? Sa ulan, hadlok na. No? How much more kung sa tigre. No? Muna nga giingon mga igsuon nga ang tinuod o ang tinuod nga gugma, no? Dili na siya ma-measure, no? Diha sa mga magtamis nga pulong, pero love is always proven by your action. Moni ang gipakita, no, diha sa mga apostoles nga gitawag ni Jesus, kining mga mangingisda, no, nga diha, no, gibiyaan nila ang pukot, gibiyaan nila ang amahan o nisunod kay Jesus. Siguro sa sinugdanan wala nila masabti, wala sila kasabot kung unsay ilahang gihimo nga pagtubag sa Dios. Ang importante na feel nila, no, ang gugma para kay Jesus. O gila ning gipakita hangtod sa ilahang kamatayon. Although along the way makita nato nga naasad mga lapses, no, na ay mga sayop, no, ang uban nila diha sa pagsunod kay Jesus, no, dala na sa ilahang tawhanon nga weakness, kaluyahan sa tao. Parehas sa nitabo diha ni Pedro, no, kay baumanta nga during the Last Supper, no, niingon man siya nga bisan mubiya ng tanan ako, dili ko mubiya nimo Ginoo, no? Pero before pa nahitabo ang kamatayon ni Kristo, he denied the Lord 3 times. Pero pareha sa aning mga alagad ni Kristo, mga apostoles, gitawag man usab kita para musunod kay Kristo. Gitawag kita nga maging maayo nga mga Kristiyano. Pero many times, dala po sa ato ang tawhanon na kaluyahan, pipila lang ka nato, ang who really live the life. Accordingly, 10% lang among the Catholics ang galiv sa ilahang pagkakatoliko. Ang atong pangutana, asa man di ay ang 90%, kung 10% lang ang or trying to live their Christian life. Ang uban siguro way
way paki, no, way labot. No, ang uban siguro tamaran lang, no, tapulan lang mo live sa ilahang Kristo, sa ilahang tinunguhan. Muna nga before pa man gitawag ni Kristo ning mga apostoles, niingon siya diya sa atong ebanghelyo, no? Hinulsuli, no? Biyahe inyong mga sala, no? Hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Diyos. Muna mga igsuon, kung tinuod ang atong pagigugma kay Jesus, we'll also try our best na musunod kaniya, dili lang sa panahon sa kasadya, pero as we always say, at all times, no? Sa tanang panahon, no? Muna nga maayusan from time to time, we have to review our baptismal promises, no, bilang mga Kristiyano, aron matun-an usab ka nato, no, balikan nato kung sa may ginabuhat natong pagsunod kay Jesus. Again, muni ang challenge ka nato mga igsuon, no, kung kinanglan, kung if we want to prove that we are the followers of Christ, we love Jesus, we are truly Christians, then ipakita nato sa buhat, dili lang sa atong pulong. Kaya kaha nato makaya ka nato ang mga challenges sa kinabuhi hangtod sa kamatayon through our love for Christ. As I said, it's not our words nga mag-measure sa ato ang pagigugma sa Dios, sa atong pagsunod kay Jesus, but it's more on our actions, diha sa atong pagkamaayo, pagbuhat ug maayo bilang mga Kristiyano. Kini atong iampo arong misa nga tagan tao enough nga grasya aron may pakita nato, di lang pakitang tao, pero we really live our life as followers of Jesus. Amen.